and friends, uwi na kami. Tapos na kami sa picnic mode. So, uwian na. Uwian na. Ayan na sila yun. Mga friends ko, nauna na sila, oh. Sobrang busog ko, friends. Mukuyag ko ninyo, pero mo di na ako magdugay dito. Mo-diretso na ako kay madto pa kog apotek. Masiap ka? Yeah. Eh, mabaklay ba ako? Mao. Lisod kaayo mangihi. Nakahiyon niya na baklay. Uwian na. Busog ka na, Kati? Yes. Contented? Salamat sa food, dahil Uy, salamat din sa food. Sarap-sarap din yung dala mong food. Uy, na din na uganan diha. Ay, manghun. Oh, Jude. What ba? Asa na nga? Ano bakit? Meron naman siya restaurant. Uy, ambot. Pagkamay sa kong restaurant. Pero nag-stop na sila karon. Kani? Kani? Pagkamay pa. Dito sa Oslo na may kanang barko na restaurant. Pero dako. Ah, diri sila mo serve sa kuan gawas. Ang dito sa Oslo kay sa barko jud pati ang makaon. Ang ilaha di ang sa barko ang luto. Mao ako gabli na nako ra ba akong kuan. Gabli na nako akong ngana.
Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.